Shout out kay Team 1 o shout out ka Traveler. Sarge Travel, especially support sa among channel nga Team Timo. Kami si Team Trio. Grabe nga mupitlok sa man kung tibot. Takan rumbugat. Smile rin mga ka-team kay ang tagiya. Ang gabantay kay mamili. Ganlaw, ikaon. Oh! Hello guys, kami din ang Team Timo. Yan nga, ganina rin yung nagkabar, masig daotan yung kids ba niya. Kalitag. Duhang ka. Dalo yun, no? Full tank. Full tank. Naka-team no, padulong dahil may sa mangita mi og manok kay birthday sa mukawan ni sino yo, Team 3 birthday niya karon, so mangita sa mi og manok nga maihaw dahil man ay mag-birthday kay kaduha siya sa katuig. Oy, Kini birthday bro. mo na nga yang edad karon 30 na 15 pa man tani siya. Guy. Oh, 380. So dili nagsurot ang mutanag pilay presyo. Nara man oh. Tagiyan na lang. 380. Patay na bro. Tao po. Pwede makabili ng kal. 380 na ang presyo nga katim. Sini. Nga 4 kilos. Tudugay kayo ang tagiya. Kau na kuha. Tag-380 na yang Kana bro, yung nga pila kilo? Takan rumbugat. Smile rin mga ka-team kay ang tagiya. Ang gabantay kay mamili. Ganlaw, ikaon. Oh! Wala ta ka giduklo na. Oh, kana kay way wanay balibo. Sir, ka-vlog ka, sir? Ah? Vlog ka? Oh. Hi! Hi, welcome to my vlog. Lingan lang yan. Happy Teacher's Day. Oh. Shout out kay Team 1 o shout out ka Traveler. Sarge Travel, especially support sa among channel nga Team Timo. Kami si Team Trio. Grabe nga mupitlok sa man kung tibo-tibo. Ayun we. Mga ka-timo. Para na sad ni sa among timo-timo niya. So, yan yung ipakupsan. Kupsan daan para mawala ang yang langsa. So mga ka-team no, ato i-check ni og lata na ba ni? Woohoo! Ili kay para ni adobo. Duha din ni ka putay. Interi unsa naman eh? Luto na? Mo na ni. Wow! Sinabaw with egg. Yung paborito ni Team 1. Oh, unsa may sikreto na to nga ingredients ani anong lami? Dili mo tilang luwag. Mo lami. Okay. So mga ka-team,
Pasalamat ko kay Team 2, kay Team 3, kay despite nga wala ko, kay tungod kay dito ko sa eskwelahan, kay siyempre celebration sa Teachers Day na mo karon October 5, no? Sila nagpalit diri sa ano, kay gingnan ako dahil sila po nang nag-prepare, so igor ako nang kanhidre kay mga onong dayon, no? So kana sa mga ka-team, no, all throughout the teachers, no, over the world, in the whole world, no, Happy World Teachers Day sa tanan. No, unta pagpadayon ta sa pagserbisyo, no, sa atong sa mga kabataan para nga mas ma-improve ang atuang country pohon, no, kung tanan ng mga bata is educated youth. So and pasalamat po sa tanan nga mga teachers na grabe og sacrifices para lagit sa mga ilang mga estudyante, no, kay ang kabataan ay pag-asa ng bayan. So tana siya. So mura sa mga ka-team, mga na medayon kay to celebrate, no, the World Teachers Day today. Dili ba wala ka taon, wala standard, dira? Ay, balik ko. Ang ating taon. So mga ka-team, no, wala gid may nakaurot sa kaning among sudan, no, tas naghanap pa, no, kani kay isabi ka tibuok nga kal nga sa nakuha. So salamat kayo mga ka-team, no, sa inyong pagsuporta sa among YouTube channel na sa bahala ko sa ayon may mag-upload kay busy kay mi tanan. Then wala pa may budget nga pagluto gid formal nga pagluto ug magbukbang ng mga pagkaon pohon mahitabo na pohon kung nanatay budget per me. So unsa imong maingon tinto? Wala na? Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy Teachers Day, ay. So kana sa mga ka-team, mao ra gid lang amo ang simple nga celebration, no, sa pag-celebrar sa Teachers Day, no, sa karon. Kay siyempre, pasalamat ko gyapon kay ato biya na sa profession. So muundang ra ta og celebrate ana kung dili na ta teacher. No, kung full-time vlogger na ta. Oh. So kana sa mga ka-team, so salamat kayo and don't forget to like, comment and subscribe. No? So diri lang taman. See you on next vlog. Bye-bye.